Minsan natikman ang init ng iyong halik. Ako si Jiboy, ginaingon, mas lami pa sa iloon ang mutugan sa tinuod kaysa masakpan na, unya mamakak pag yun. Mao ni nitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Labris na nasaktan ako sa mga alaala. Ah, tuma na eh. Kaluoy bayas akong anak. Gutom ko makapoy pag yun. Ay, kaon na, Jiboy. Oh, nakakaon naman tanan ma. Kabila lang si Papa nimo ang wa pa makakaon. Ang mga bata gipakaon na nako. Oh, ano ikaw ba nagpakaon nila? Kinsa may mupakaon, kinsa may laing mupakaon nila nga wa man po din ni Juby. Ha? Oh, hay naman po siya. Ay na, ambot anang imong asawa, Jiboy. Oh, Hala, unsa naman ang oras ah? Hala patay, alas 9 na sa gabi. Ay, nakatuog pa man ni siya, uy. Muna ko kawas niya, pikit, basig nangita na nako sa jeep, uy. Mag-ilis na ko. Ilis man ka. Nga, alas 9 na sa gabi, uy. Muli na ko sa amo. Adto na ko. Uy, bumi ko pa, nagdali ko. Gusto man ta malik din ni Juby. Magtagsanay lang ta. Bye! Gabian mag-uli, ngigan mo sa. Di na mo sa kilaag. Jeep, uy, sad, uy. May babae kasuko diha. Ah, Oh, kwarta. Yan. Ah. Oh. Sa libo? Din ka ni. Hinatag ng manuyboy na ako. Gisuhulan ko niya sa akong pagpanglapada siyang mga karsones. Maong, perting daghanas siyang ipalaban ako eh. Sakit kay nga kamot og kuso-kuso. Baga kayo buling ang maong. Istoryaha eh. Ni boy, palaban mo? Sure, di, Juby, oy. Oh, di ka mo tuo? Panguntan as manoy. Ano? Usa ka may siyang asawa nga nung ikaw may gipalaban niya? Hala, nalimot ka, Jiboy. Nga usa naman kasi mana sukad milargas Dubai sinang Neri. Oh. Oh, ano to di sa? Limot ko na. Mao na diha, unaho mang pangisog. Magaling kang kupal ka. Pa, paliw ko ni gatang mama. 500 na. Patal niya isdas mama pa para tuwahon sa panihapon. Oo, ano si mama may imo papaliton, ha? Si Juby di. Lakaon pa. Tawagan gabi ini mo ni boy. Amat kayo. Oh, nya, trabaho na ko pa. Ah. Eh, salamat sa sakay na ko, Jape Town, padung taon sa pauli. Kana ko sa hero eh. Ah, Noy, Noy, duha na, Noy, pakulon. Oh. Ya, padung Bulakaw. Sino yung boy mo ni? Eh, boy! Oh, Ikaw oh. mo din na! Oh, Jiboy, ay lagpliti ha, kay giplitihan natin ka. Ah, okay. Salamat kayo ni boy ha. Oh, kumusta naman ka? Kumusta naman ang akong manghod nga maldita? Oh? Ano taon na mga nga? Ito ba si Diyos Juby mo ni boy? Hmm? Na kumusta lang ko kay dugay-dugay naman ko nga wa makita niya. Saon nga busy man ko. Wa ko lugar og suro sa inyo. Oh no. Apo na lang kumusuro dito sa inyo ha. Oh. Dugay. Dugay-dugay nang wa mo pakita sa Juby mo ni boy. Ah, dugay-dugay na, Jiboy. Ah, muraga usa naman siguro ka tuig. Oh. Sige, adto sa Juby sa inyo. Kita magaling mo ni boy. Noon sa mo kay. Gitagan ganini mo sing suhol nga 1K. Atong paglaban niya sa karsunis di mo. Oh, laba? Suhol? Oh, agod. Wa man ko magpalabada sa kong manghod, Jiboy. Oh. Unsa ba ni boy? Sana all. Hindi naman kontak ka na uno pagkapul. Ah. Dili ko mapul. Ay, Kuya, alas 10 na sa gabi eh. Lamig pa man gyapon kaayo. Kita na rin tos Jiboy na ako. Ay, bahala. Hatagan ka kung di ka 1K. Ug ihatag sa imong Ah, yeah. Ang nabaya kay ning ako niya sige gihapon ta. Ilong di ay, may sili ning ako ah. Ah, unsa naman Karyel eh nagtumay kag para pag-anan ah. Huh? Pagana? May granny? Mistil? Suyop na ko eh, suyop ko. Suyo! Ah, gusto na yun. Ah, dos na kaayo. Ah. Ay, wala. Na naday ka di sa pultahan, Jiboy. Basta lang ko bigay kapuya eh. Sakit ka kong batang. Ay, dawatan ni 1K, oh. Wala! Oh no. Ah! Sakit to ato eh. Dagko kong Bruce Lee sa Baka man. pagkita ko. Mao gani, na naanawahi sa nang akong reaction. Kuwang para sa imong pag-ilad ako, Joey. Ha? Sa ila, Jiboy! Sa ila, Jiboy. Dirisod! Ay! Dirisod! Ay! Nga man ka, oy! Peter, singano mo ka, ha? Singano mo ka? Nga man! Nahan ka, ha? Mutanap ka ngano ko, ha? Tan para gud oy naon sa di ka? Bakakon maka! Ngano ba ka ko? Waka mo adto silang maniboy ron laba ka. Diin ka. Ita jil mo sa laki ka na anak. Ala no up! Action ron! Lucky ko to, nabuang nang to ka Jiboy, Ako oy! may nabuang, di ako may nabuang kundi ikaw. Oh. Bakakon ka dako. Bakakon ka. Jiboy! Ay, ang ang imong Bakakon ka. Jiboy! Patyo ka ba yan? Ka patyo ka. Uy, laki nga! Uy! Patyo ka bakakon ka. Bakakon, bakakon. Duda kay laki, duda. Patyo. Uy, itano na buhi isi Juby. Ay, sa bangka. Ito ko na nimo si Boy. Isi Juby in town oy. Nakalang na siya pamasangin ako, ma. Pa, doon ako na ko'y laki, bisag ko. Bakakon ka dako bisang sakpar ka. Nakakita ka nga ko yung lang laki, Juby. Wa pa pero klaro kayong may laki na siya. Juve, sultiin na las tinuod. Wa man di mo magkakita sa imong manoy boy. Matod di mo kay paadtuon kas ilaha kay palabhon ka. Kanang ihatag di mong jiboy nga 1,000, diin man kaana, ha? Oh, klaro na naman. Gibayra na siya siyang laki. Wa ko'y laki! Wa! Ah! Ah! Sus! Tanda, una. Patyan na lang ko si Boy! Agay! Wa ko'y laki! Wa kay ebidensya! Wa! Awa, hangad, hangad! Hangad! Ngano ba? Nganon man ko ni... Nahangad, oh! Oh, Ah! oh, Oh, kana. Sama na. Uy, Sana! Ka, Ginoo ko. Sa hinuo ko ang taon, Juby. pinaaka na sa ukok, ha? Gibutangan pa. Kinini, daghan kayo! Ginoo ko, gibutangan pa yung chikinini. Unsa ka man ning taon, oy. Imbes wa ko mutuo nga nang laki ka, karon mituon ako. Kamaw ba ni mong bayhana ka, oy? Ay, ay, kaayo ba din ni mong patron, oy? Oy, oy, pang, pang, mo ba ayaw pang apil-apil. Away magtiayo na, ha? Oh, Ah, magtiayon. Karon kay makak magyug ka. Dako mo kang bakakon bayhana ka. Lami ta kay ka basilon pero bisag nasakpa na ka na makakang gihapon ka. Musa karon-karon na yun. Pusa tanan nimo sinina ug layas subi. Layas! Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Ipalayas na ko si Joby oy. Kasa na nasakpa na makak ang gihapon. Asawa nga di ikabilig bae. Mao kato mga kasama ang kaagi ni Jiboy. Dinhining tulumanon. What's the style? Asawa nga dili kabilin og bae style.